Matag semana, moabot sa Napu'o ang mga aksidente nga naglambigit sa mga sakyanang nag-change lane ang matala sa Cebu South Coastal Road sa dakbayan sa Talisay. Dugang detalye niini sa report ni Femari Dumabo. Sa natala sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority, dili moubos sa Napu'o ka mga aksidente sa kadalanan, matag semana. Sagad sila lambigit sa aksidente, nakaangkod og mga minor injuries. Ang pipila usab niini ang nahulikam. Usa sa aksidente ang nahitabo ni adtong Sabado, Nobyembre 30, pasado alas 6 sa buntag. Sa kuha sa CCTV monitoring sa Talisay City Command Center, makita kining SUV nga nagsubay sa inner lane ug nagpaabot sa go signal. Apan na nagsunod nga multicab niini bisan og solid line, mikalit lang og change lane paingon sa middle lane. Misangpot kini sa pagkasaghiray sa duha ka sakyanan dihang may go signal na. Kaya ang SUV nga naa sa inner lane milahos ug padagan padung sa south. Samtang ang multicab kalit lang mi left turn. Gilagway sa CT-TODA nga sayop ang multicab. Samtang, nagkadinasmagay usab kining duha ka motorsiklo human nga ang motorsiklong pasod sa Laray eastbound, nagbiting the red light. Gikabangga niini ang motorsiklo nga pa left turn sa Cebu South Coastal Road nga gihulagway nga nagcutting corner usab. Atong ipahimangno kanunay sa atong mga drivers, ug naa na gani ka sa intersection, kinahanglan mo observe ka sa imong insaktong lugar asa kadapita mo agi. Samtang nakagawas na sa tambalanan ang 65 anyos nga construction worker nga natagak sa pick-up truck nga ilang gisakyan og diriyot gyud malatayi sa ligid sa truck. Nagtinabangay ang pamilya sa biktima o driver ug ang ilang kumpanya sa pagbayad sa nagasto sa pagpaospital. Gitugaan sa Talisay City Police nga nakigsettle ra ang kabanay sa biktima sa nagmaneho sa truck. Hinungdan nga waray kasong napasaka. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.